Hi guys, good morning. Nata direk 7-Eleven guys, kamo palita og baon. Palita mo palit og baon kay wa ko nakaluto kay wa ko nakasadug mata. Unya kaniga po itong paliton guys. Ay sayop ay. Kanida ay. Kani itong paliton kay init man. Ang salty ba? Wala na po dahil sila mga drinks na kanang naka-frozen no. Diyan matunaw naman ni sila sa kainit. No, good idea ay. Good idea po na sila ba? Mga ice cream, gawan sa mga ice cream. Pero kani kay mga drinks ni. Ang palitan ni guys, kay ganahan mo ang kaon sa kiyoan niya. Ganahan sa kiyoan ni na kaon. Nga, apila ni na to guys, kay ganahan po sa kiyoan ni ba kaon niya. Namayo. Kani ay. Mga na itong gipalit guys ay. Magbayad na sa tea time. Payment guys ay. Okay. Resibo. Hindi nata diri guys, kay magpadata o kwarta, remittance. Gating eskwela na pod, face to face na ang gasto. Grabe na pod. So na po diri guys, nag-process. Hindi man na pwede patanawon kung kailangan di pa da. So secret lang eh. International. So kung manatagpalit guys, nandya. Manatagpalit sa itong baon guys, manatagpada. Nandya, mag-drive na po ko karon, focus na po ko drive kay mojote ta. Dili ko nga 7-Eleven sa una guys, katong trainee pa ko, kay daw raman sa mga apartment. Ay 7-Eleven, nandya dito ay liko, padong dito sa left, kay dira mong apartment sa una katong trainee pa mi. Nandya, ito na ta guys. Lord, guide me please, protect me. So, mutungas na ta sa ibabaw guys. Baka mong giputang dira guys, kaya nindot ka sa ang nature dira. Kamusta ni? Nihunong raman ko na pagputang sa cellphone. Magbantay lang ta diri, kaya naman sad ko ko anani, nasad ko kanang sagdanan diri, kaya duha mong guni ka lane, nga kalsada. Sagdanan ni nga kasada ba? Nindot ka sa nature na natin sagdanan ay. Ano sa tabi? Kuyawan na sa tabi. Medyo ba? Narabay ko an? Narabay tao dahil sa likod. May laging sagdanan sa likod ay. Na-late mong kulo, alas 10 na po nito nga. Abot na ta. So na may oras. Abot na ta guys. Dalhin nga itong mga bawon. Kainit oy. So mo ni si Zahang part-time. Nanata diri, alas 10 na. Siyempre mas, di na ito kalimtan. Jacket. Jacket kay kato mong good ni. Salamat ni ate. Adidas mo ang jacket oh. Tinatagrada ini. Salamat kay Aniti. Nagamit na na ho. Abot na ta. So sa pagdali-dali guys, nakalimot ko nga nag-vlog day ko ganina, andya karon ka nauli na ta. Mag-update ta nga nauli na ko kay para ma-continue atong vlog ba. Kay nagdali-dali man gugo ganina, kay alas 4 na ko ning out ba andya. Okay ra man alas 4 ko ning out kay si Akio kay si Papa may nagbantay naman si Papa, so okay ra magdikado ta mag sa jog uli. Alas 4 na ko ni uli andya. Nanakos parking. Si Takuya ning tawag na kanabalaka si Japag nansa ko nganong alas 4 na ko nawa pa ko kauli. Sabishi? Sabishi?
Ito sa bishi, mama. Akang, nagkagubot tayo. Ay, sa ito mati. Sa bishi ka ta? Ha? Ito sa bishi ko na siya. Ay, kalaw itaan. Nani tabi ta? Ako nani tabi ta no? Oh, tabi mo nang ipairad sa. Oh, tabi mo nang ipairad sa. 買ってそばも食べてパパがたこ焼き食べちゃったら怒っちゃったからローソン行った Wanis na na nakikistorya ganin ng udto ng tawag ko ng luod. Kay gibiyaan ba ning duty ko kalo ito ang sang anak ko eh. Gigraban ko na ang chance kay sayang ba panagsara man gud ang grapes farm da. Sayang ba kung di grab. Diyan naman si Papa mo bantay man daw si Jamohan na mo gigrab. Diyan mo na kinabuhi sa why mama. Ay, nagkagubot. Diyos ka! Nagnamalayag siya, mama. Kung ano, doko ita, no? Doko ita? Ano ka? Ano ka? Lami ka dyan sa lingkuranan ay sakit ka dyan tiil pero film ka dyan yung jaw agwanta naman kus kasakit love ay akong anak ko ana jud babot ana nanay buot makaistorya na ay hindi na ta diri ligad is life bahalag nagkagubot gi ka po manggugugi kan duty ara nang pisagdan ta bahala na dayon na nay puson mama ano ligaw ang anak ko eh gusto aja niya nga mag-play ng duha. Magluto dito guys, mo ni karni nga kanang nipis nga karni ba sibuyas bombay. Then broccoli og bell pepper. Then butangan og salt and pepper. Ang salt and pepper guys kay hinahinatan na ito butang andyan na po karon maura na kay aron dili maparat ba di mahang di maparat. Then kani guys mo ni gitawag nga miring diri sa Japan pero pwede ra gud ni kuhay miring guys. Pero butangan lang nato kay para tamis-tamis ba. Kay naanad naman si takuya ani nga flavor. Kani ay. So mo nang itsura guys, lagaman sa atong dugangan og toyo. Kani nga toyo guys, kikuman mo nila ni nga toyo sa Japan. At ang butangan kay para di mo lagam. Pero gamay ra pud kay syempre maparat man. Okay. O di ba, di na si lagam. Then ada broccoli. Ini ada broccoli guys. Then mix hanggang maluto. Hindi pwede na magdugang po dirig black pepper guys, salt and pepper kaya para kuan ba. Pero bana-bana lang hindi depende sa inyong taste bud. Salt and pepper, mo nila mipod nga salt and pepper guys kaya nakamix na siya ba asin o pepper. Inja every layer lang ta mag-add ani guys kay pwede naman ni anam-anam ba kay kung atong kaisa kun ang lasa masubraan niya. May man tong kuwang kaysa sobra. Kaya kung kuwang pwede man dugangan, kung sobra ka para di naman pwede, wala may lamig kung butang tubig. Nang anam-anam ra dito sa pagbutang sa salt and pepper. Okay, then ibutang nato ang pepper. Lamig na siya guys, anang gitilawan, naka-timing ta nga, sa lasa pa, di na nato dugangan ng salt and pepper kay sakto na siya. Ang miring dahil guys, kaya mura man sa bitsin mo siya sugar ba, para add sa flavor. So, dana guys, half cook na siya guys, kaya di man may ganahan diri og lata, mas ganahan may half cook kay para di pud mawa ang vitamins ba, ang sustansya sa vegetables. So, done! Pero unsa pa nakanan guys, kawa pa man si takuya.
har nang giluto daan para andam na anza ba. Thank you for watching. Please like and subscribe.